Pre! Pre! Asam ka mo to? Asam man? Asa ka mo to ba? Balik ko na ko tong babae, pre, hindi ko katugot nga ingatuon ko niya. Nakalimot ra gani ko himasa. Masa? Bro, uy, nagasapatos lagi ka. Mao ganin balik ko na ko to, pre. Siya rog dili pa ko niya sugton nga tirno na ganin akong sapatos o akong pulo. Oh. Posible pa kay di pagkasugto na to, pre, oh. Isputing ka nakasapatos mo yung pulo. Mao ganin balik ko na ko, pre, kay taas kay ko confidence sa kuan sarili, pre. Nga ikaw, pre, katong bayot nga mong ibirahan, pre. Unsa naman to? Katong bayot, pre. iPhone. Kaya sa buwan sa man, pre, nga iPhone. 16 Pro Max. Maabri-abri ang likod. Basta, pre, balik ko tong babae, pre. Tangaan ni mo, oy. Huwag mo ko kabantay, miga. Sunod na pagbantay. Uy, pre. Sika mo, pre ba? Pitip yung gayo. Saan nakagato akong birahan, pre? Ikaw, pre. Gisa mo yung tardaan mo silang dua, pre. Katon lang isa, pre, kaya gi-challenge ko ato. Kagi ka dream bayhana ka. Ay, sus, na po yung burrito noong. Ay, miga. Unsa nang buka diri Ay, huwag ka kahirang sa kong pamorma. Unsa man nasa mong porma? Grabe, wani mo nakita akong kausaban. Kuan pa na usab. Grabe, wani mo napansin akong bagong sapatos. Unsa man naanang nakasapatos ka? Di ba anak ka nga dili ka gusto nga hugaw og tail unya naka-Spartan? Tapos? Nakasapatos na ko, di na ko hugaw og tail. Unsa labot nako? Huwag mapasabak yung ka ng bayhana ba? Pahawa bi, samo kay ka. Ay saragod, beres ako pawa Dapo ko'y pangutana. Unsa naman pod? Usa pa magidili ni mo ganahan sa lalaki? Ikaw kay samukan makay ka. Gibiyaan na po ko.